Mag-eskwela sa ko bay, mga sa akong mama money. Ma! Ma, mangayo ko money, ma, be. Be ko kwarta, ma, be. Pamasahe nako padulong eskwelahan. Ay, may eskwela na day ka. Sige, sige, magtagaan ta kag baon karon. Dara imong baon o pangkuan nimo ni ha, pang sudan o pamasahe. Ah. Salamat, ma. Wala ka na ko. Sige, amping. Uy, ako dili eskwela ron ay. Uy, na lagi bata padulong eskwelahan bay. Gani no. Ani. Ato dunong si tahon. Sige daw, ato daw, atoon. Yung eskwela man ka nga, wa may klase. Puto ka, raman ka naman. Man, nag-announce man si teacher. Atik-atik man mo. Ayun na pong sinod ka, magdulat na lang ta. Wow! Dili ko, kasabang ko sa akong mama. Dili lagi na. Sige, magdulat na lang ta. Sige na lang, magdula na lang ta. Putong sa anak ko na akong bag. Tara, dula na ta rin niya. Tara! Tara! Magpanay ta rin niyo. Tara! Sige! Kinita po magdakpanay, uy. Taguanay na lang to siya. Sige, sige. Maghumpiang ta. Humpiang, mabayang, makulob, mahayag. Balik. Humpiang, mabayang, makulob. Ako na. Tago na mo dito. Eat Bulaga. Nakatago na kayo. Wala sa likod, wala sa harap. Magbilang ako ng 10. Di ako siya. Man, siguro tawag kitang diya. Gani no. Di ano ko ba, para di ko makitaan. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, 9, 10. Ah, kaya to sila nanago bay. At ako din to sila pangitaon. May nagbihok bay. Kondo na ko. Hala, patay sa panta. Gani no. Ikaw man gud, luwagan kayo ka. Tanaw, nasakpan na ta. Masahi man ka. Naday mo diya duha ha. Si Chinchin na po akong pangitaon. Aha naman si Chinchin ba, ako dito sila pangitaon. Kinsa man ang ulo na lihok-lihok? Ako ditong klarohon de. Uy, nakita na tika. Ah, sakto sabi ko da. Ako na anhan ng sim. Save. Download pa dito ko na. Pagkamalasa.